Tungod sa bagyong Odette, daghan ang magpasko nga walay panimay o guba ang Pinoy-anan. Apan alang sa mga nagpuyo daplin lang sa kadalanan, walay kalamidad nga makapugong sa pagsaulog sa Pasko. Ano ang report ni Femery Dumabo? Gilupad ang atup, nawad-an og bungbong. Ang uban, puwerteng gubaa sa mga balay. Human gikuso-kuso ni bagyong Odette, usa ka semana na ang nakalabay. Kini ang sitwasyon sa kadaghanan nga mosugat sa Pasko, sa ngit-ngit nga palibot ug way kapuy-an. Apan alang niining mga nagpuyo daplin sa daan sa syudad sa Subo, sud na sa 5 ka tuig. Way kalamidad nga makapugong sa pagsaulog sa Pasko. Silang upat nagikan sa daghang laing lugar ug nagkasuod na lang samtang nagpanglimbasog aron mabuhi. Kompleto niya. Marami pa nga naman sa gitasan. Kaya ang gitasan, good. So, wala pa ka mga daan na siya nakibaw. Kasi pa ngayon. So kani sa ato, dili may mga pagsuway. Kaya daghan na sa gisuwayan sa Ginoo. Mahirap. Na sobrang malimot bala. Bigla na lang pumapasok ang bagyo ba. Tapos ginto pa. Walang tubig. Walang kuryente. Nahirapan kami sa tubig na lang. Kasi kahit wala na sanang kuryente, basta may tubig lang, ma'am. Ilang gisaysay ang nga pagkusukuso sa bagyo ilabihang kakuyaw ang ilang gibati. Ilabi na nga wa sila'y kapasilungan. Ang motor, kinakain motor yan, tuyo ka na. Oo, nya nara mo dito napita rin. Ay, may ito. Tabo may skulmata. Ito po rin eh. Ilang gibati ato siguro sa mind ka ng... Aga kina ko, ate, barangkala may lawa yun. Akala may gabiyo na, di may wala buntag. Kita mo na lang, padoon na lang, mga sin, plywood. Oh, di kayo nasad. Ito mga karito na mo, amo na lang gi-cover. Ang uban mga kuan, amo gi-kuan na lang, tuyo ka na lang. Ito sa kakusgon bitaw hangin. Apan bisan pa sa panghitabo, masaligon gihapon ang magbarkada nga mas nati ang kahayag sa ugma nga puno sa paglaom. Hindi mo magtapaglaan. Maabot naman na gyapon ng kuan, ang galing kuan, ang bawa sa kuan mo, maabot na kamo simuha. Kasi dili nyo magtapaglaom yun. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak!